Mag-atubang og kasong robbery extortion ang suspitsadong nangilkil og 200,000 pesos sa negosyanteng si alias Chuck niadtong Hulyo 26, 2023. Pasado alas 9 kagabi, Agosto 24, nadakpan ang suspect sa entrapment operation sa Balyok Police Station 17. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Ronald Lumigid Ibaya, 29 anyos, residente sa Purok Biho, Barangay Banlag, Mungkayo, Davao de Oro. Subay sa report, pangpalit og medical supply, bala ug pagkaon ang makilkil nga kwarta. Nasignitan si Ibaya atol sa operasyon og usa ka granada. Napriso na karon sa Balyok Police Station ang suspect. Samtang nasikop sa mga pulis sa Davao City ang usa ka Leo John Hernando Pichon, human nagbaligya og gituuhang shabu ngadto sa pusher buyer nga pulis pasado alas 9 kagabi sa Kabayugan 1 sa ning syudad. Mobalor tanan sa 2,400 pesos ang nakuha og napalit nga gituuhang shabu ngadto sa suspect nga napriso na karon sa Police Station.